Isimang matagdan. Tingin mo sa bukid. Asa daoy? Ayaw ka pala ka. Malingaw ka sa atong lagaw karon. Palingaw ka ako. So ikaw ha. Gibuak yung mga bildo sa akong sakyanan. Very good ni. Nalimot ko suti ni Sir Emmanuel sa inyong gibuhat sa akong sakyanan. Da! Ay ka pala ka. Di na ka maproblema ini. Sa dili. Aw. Aw, dito yung problema kung viral ninyo ang akong auto. Ang inyong gibuak. Unong niya sa kakawian. Namuho ng mata din niya. Ngano? Gusto kong mapangin. Magdali ha. O ikaw, di ka ganahang magpangin. Nagdali ko ay. Gawas na. Mas ganahan ko ka magpangin kagapil. Ano ba na ako'y kauban nga muhanggap sa lapas nga hangin? Tamukan ninyo eh. Manintad yung kandak ko. Ang una, sige na. Magpahangin ako. Ay. Wow! Indot pa na yung view din yun. Ay, mingaw. Oh, indot kayo din kay layo sa bagbay. Mabuhat na to ang atong gustong buhaton. Hala ka di ha. Basta ako nahuna, no? Dili, oy, lain akong kinahuna. Unsa man? Kini, sige, ilabay na niyo sa sama.